sa pagkahimo matarong. Unsaon ba sa pagtuldiha kang Kristo? Ang pangutana sa tao nga giuhaw, sa pagkamatarong ni Kristo gusto matagbaw. Paginulsol, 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 isugid ang imong kasalanan, ikalimti ug pasuli ang tanan. Biyai ang daotang binuhatan, itungyan sa Diyos ang tanan. Nagpasalamat kami kanimo Diyos, tungod sa imo pagkamaayo. Gibilin nimo ang balang Espiritu nga nagpahinumdum sa pagbuhat ko maayo. Paginulsol, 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 isugid ang imong kasalanan, ikalimti ug basuli ang tanan. Biyai ang daotang binuhatan, itungyan sa Diyos ang tanan. O Diyos, sabangi kami sa kanunay, sa pagpunto sa bangis nga kaaway, sa buhat, sa pulong ug sa una-una. Tanang daotang gilaraw mawala. Paginulsol, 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 isugid ang imong kasalanan, ikalimti ug basuli ang tanan. Biyai ang daotang binuhatan, itungyan sa Diyos ang tanan. Paginulsol, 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 isugid ang imong kasalanan, ikalimti ug basuli ang tanan. Biyai